Patay ang duha ka managsuong babay human maapil sa pagkaugnaw sa sunog sa ilang panimay sa Sitio Yambi, Barangay Bagtik, La Libertad, Negros Oriental. Di na maila ang managsuong babay nga nag-edad og 8 anyos ug 5 anyos dihang naugat sa naugdaw nga Pinoy-anan. Matud sa La Libertad Fire Station, miulbo ang sunog samtang nangatulog ang mga bata. Nasayran nga wala sa panimay ang inahan ug mga igsuon niini. Samtang ang amahan nagtrabaho dinhi sa Cebu dihang nahitabo ang sunog. Giimbestigar pa sa Bureau of Fire Protection ang tinubdan sa sunog, lakip na ang danyo sa Pinoy-anan nga ginama sa light materials. Subay niini, nanawagan og hinabang ang mga kabanay sa mga biktima. Kaning duha ka bata nauli na nigikan sa eskwelahan, dayon ni paway kay gikan sa eskwelahan, kapoy guro natulog ang magulang. Kaning duha ka bata